Smile! Walang nag-smile. Maayong buntag, mga higala, ako si Ruben Castor, ang inyong amigo dinhi sa kasadpang bahin sa Australia. Ug karong adlaw, manuroy kita. Hey guys! Cheers! Hangak na, pero kaya pa. Kaingon pa nila. Wow! Ania mi karon sa Windmill Farm, Albany, dinhi sa kasadpang bahin sa Australia. Makita ninyo sa akong likod ang mga windmills. Kada bulhot sa hangin, mutuyok ang mga windmills. Ug kada tuyok sa mga windmills, kini gagaba og elektrisidad para isupply sa tibuok Albany. Ang sunod namo nga destinasyon ang Emu Beach, kung diin matilawan namo ang lamiang mga fish and chips ug mga fresh oysters. Ug dili kompleto ang among pagsuroy-suroy kung dili may mukaon og fish and chips. Smile! Walang nag-smile. Oh, thank you for smiling, Bree. Og niabot na ang takna sa pagsalop sa adlaw. Hangtod ugma, magsuri-suroy kita dinhi sa kasadpang bahin sa Australia.